The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, fellow believers. Welcome once again sa atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Padayon ta sa atong gibiyaan nga hilisgutan bahin sa doktrina sa sala. Okay, mo diretso ta kay time is of the essence and kinahanglan nga ikaw nga magtutuo, makagamit ka na sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 aron ikaw mabalik sa imong pagkikambitahe sa Dios ug ang Espiritu Santo magadumala sa imong kinabuhi samtang ikaw magtuon sa balaang pulong sa Dios. Alang kanimo dili magtutuo, ang imong giatubang nga isyu mao ang paggamit niya ng imong kabuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. Busa magampot ta sa hilom. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ning layan sa mga adlaw nga imong gipadangat sa among kinabuhi uban sa maayong panglawas kini grasya o ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Okay, kagahapon o padayon kita sa atong pagtuon sa the Doctrine of Sin. Atong giingon kanimo kagahapon nga ang Dios mi buhat kang Adan ug sa babae in perfection, and both were free moral agents. Ug sayon kanang ang both pasabot niining free moral agents mao kini binuhat nga nanag-iya o kaugalingong kabubuton. They were free moral agents, just as Satan was. Ang mga anghel, mga free agents, upod kini sila. Okay? Doon na sila ilang kaugalingong kabubuton. They could only sin. Makasala lang sila by negative volition, acting independently of God, pagsupil batok sa Dios. Now, niyan itong higayon nga ang Diyos mibuhat kang Adan ug sa babae. Hingpit ka to sila. They were perfect beings. And their point of reference was personal love of God. Ang personal nga gugma sa Diyos dito sa Arlin. Ang ilang relasyon sa Diyos personal. Way nag-ali, way nag-uwang, way nagbabag. Apan sa adlaw nga sila nakabuhat niyadtong sala sa pagsupil sa gipasidaan kanila sa Dios, they came under the impersonal love of God. But now, their point of reference with God is what? Ang iyan, ang hustisya. Tanawaran ng nahitabo. Sa diyang nakasala na sila, meaning, ilang gituyuan ang pagsupil batok sa Dios, then, nawa ang ilang personal nga paghigugma sa Dios. Impersonal na. Kung muduol sila sa Dios, ang matubang nila mao ang hustisya sa Dios. Di na ang gugma sa Dios, kundi ang hustisya na sa Dios. Ug ang naghunghong sa hustisya sa Dios mao ang pagkamatarong, righteousness of God sa Diyos. What the righteousness of God demands, the justice of God unsa executes.
Ang pagkamatarong sa Dios, muhonghong inunta sa hustisya sa Dios ug moingolog. Way pagkamatarong ng tawhana ngadto na sa linaw sa kalayo. Apan ko ng pagkamatarong sa Dios moingolog kanang tawhana na hisibo. This we call salvation, adjustment to the justice of God. Unsay resulta? Ang hustisya sa Dios dili na mo condemn niya. Sabta gina. Sa pagbuhat sa Dios ni Adan o sa babae, wa sila'y old sin nature. Natural kay perfect pa man sila ang tutura. Na kanus sa aman musod ang old sin nature nila. Niya itong higayon, gamigamit sila sa ilang kabubuton sa pagsupil batok sa Dios when they use their volition to disobey God. They acquired the old sin nature through negative volition. And there was only one sin they could commit: rejection of the will of God. Dito sa hardin sa Eden, something dito sila, usara man kasala ang ilang mahimo. Di ba? Usara kasala ang ilang mahimo. Unsa pa may laing sala nga posible nilang mahimo dito? Wala. Everything was perfect. Unsa may ilang buhaton nga magasala sila? Wala. Apan dihay usara kadtong ilang pagsupil sa gipasidaan sa Dios. There was only one sin they could possibly commit: rejection of the will of God. So niya ni higayon nga nakabuhat sila niyadtong maong sala. Unsay nahitabo? When the original sin of mankind occurred, the justice of God created an invisible barrier between God and man. Na mao na niya nahitabo. Justice now created the barrier because the justice of God is now the point of reference. Mao nga mao na nakaroon atong makita. Bisag unsaon gyud paningkamot sa tawo nga makaduol sa Dios, mapasiguli ngadto sa Dios, wa gyud siya sarang mahimo. Wala og wala gayud. No ngano man. Tungod ining ali nga gabara na, mo hinungdan nga usara ka paagi aron ka makaadto o makaduol sa Dios. Usara ang nagtangtang sa maong ali o kinsa man siya. Kinsa may nagtangtang sa maong ali be? Kinsa man. Of course, why we know og kinsa si Ginoong Hesukristo. Why lain? Mao nang kun gadungog kanining atong gisgutan ni higayuna, ayaw mo gamit og laing tao nga moduol ngadto sa Dios. Kaya wag yun na sa Biblia. Wala. Bisa kung saan ni mong tuwang-tuwang, abli-abli, wala. Usara ka tao ang nakatangtang sa maong ali ug siya mao si Ginoong Hesukristo. Kung daghan pamugsang piton diha, ala, sangpita lang na sila. Pero labing siguro musulti lang kung wa gyud mo'y abutan niya na. Mahimo kung manangpit mo tamas ginhawa hang tumahurot na lang ng imong ginhawa ag sinangpit, di gyud mo abot sa Dios anang paagiha. Di gyud. Sorry to tell you. Di na gani kinahanglan mo sorry pa ko. Kay tungod nga kapila na nato ipaklaro dinhi nga usara gayod ang nakatangtang sa ali si Ginoong Hesukristo ra. The man and the woman hid themselves from the Lord Jesus Christ in the garden because there was a barrier now between man and God. Yan itong higayon nga nanago na sila o nanawag ang Diyos. Well, actually, it was the Lord Jesus Christ mo nanawag nila. Nanawag si Ginoong Hesukristo og Adan, asa naman mo? Pero naibaw God si Ginoong Hesukristo, diin sila, omnisciente o omnipresente gud siya, na bagoy wang may bahui sa Dios. Maubitaw
kinaiya na nato karon. Namura na puntag si Adan o si Iba. Wa may nakakita. Apa nagdito? Mao, you know what I mean? Mao lagi na. Mao gid na ang angay natong tan-awon. Mao nang og mulingi ka, ingon ka, wa may nakakita, inumdumi dayon si Adan. O ingon po kag, amuram mampudi ay kog si Adan, no? Nanago sila kay ngano man. Diha na sila nabuhat nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. O gumikan niya doon siya nitabo. Diha na ali. Ang ilang pagtago dito sa hardin, ilhanan nga diha na ali. Yan ay babag. The love that God had for them now became impersonal love. Nawa na karon ang personal nga gugma sa Dios ngadto ni Adan ug ni Iba. Apan later on sa pagpadana sa Dios sa kaluwasan pinagi kang Ginoong Jesucristo sa pagpakamatay niya sa atong mga sala didto sa cross o ang pagtuo nila sa gibuhat ni Kristo, sila si Adan ug si Iba napasiguli sila ngadto sa Dios. Ug dungan niya na gisuluban sila og hingpit nga pagmatarong ug busa nahibalik diha ang personal nga gugma sa Dios ngadto kanila. Kasabot ka? So we can have once again God's personal love sa diha nga naluwas kita sanglit suluban man ta sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Perfect righteousness. Kaya binimo, dili man ang Dios mo personal love niya tong why perfect righteousness niya. So di man siya makapersonal love nimo tungod lang nimo kinahanglang nagasuloob ka sa pagkamatarong ni Ginoong Jesucristo aron maangkon balik nimo ang personal love sa Dios. Tanawa ra gud lang pamaagiha. The sovereignty of God and the free will of man are coexistent on the earth and come together now at the cross. Noon sa buot nato ipasabot nini. Naa ang cross. Ang gipahimutang sa Dios nga paagi aron ang tao mapasiguli ngadto kaniya. Ana diha. Ang paagi aron ang tao mapasiguli sad ngadto sa Dios. Ana asad sa imong kabubuton. So therefore, ang imong kabubuton ug ang gipahimutang sa Dios sa kinatibukan anha magtagbo. Ana sila magsugat. Can you see that? Naas kuros magtagbo. Mao na paagi sa Dios aron mahibalik ang tao ngadto kaniya. Naas cross. In the cross. Ang paagi sa tao aron siya mabalik ngadto sa Dios naa sa cross. Ako ninyo balik. Unsa may gihimo sa Dios? Naibawon na ta. Ang gihimo ni Ginoong Jesucristo pagtangtang sa barrier babag. Number 1, propitiation. Number 2, expiation. Number 3, redemption. Tanan natong atong gisgutana. Ang tao, unsa may iyang himuon sa cross? Be? Unsay iyang himuon dito sa cross? Desisyon. Paghimo lang og desisyon. You see? Nagtagbo sa cross. The ideal situation is when the free will meets the sovereignty of God at the cross. The free will of man, I mean. Kung balikon, the ideal situation is when the free will of man meets the sovereignty of God at the cross. The sovereignty of God gave man free will to resolve the angelic conflict. Free will gave man the right to choose for himself, even in opposition to the will of God. Gawas nun man ang kabubuton God. Mahimo mupili ka nga uyon
umahimo kag mupili nga supak. You see? Na kinigud pong tanan tang kahimtang karon nga espiritual. Didto magyud ni magsugod sa kanang pagpiling supak. Ug hangtod karon naanad tang mga taong mopiling supak sa Dios. Mangita gyud tag daghang paagi, daghan gyud tag mga excuses. Mao bitaw nang usahay aron lang sa pagpapasaw na huna, aron lang sa pag-deny sa reality na yung mga taong mutawag silang kaugalingog, mga atheist, kuno sila. Dili mi mutuog Dios. Meaning, naagyo'y Dios. Pero di lang sila mutuo. Kita ni mo. Unsa man na? Unsa man na ito ron? Mao bitaw usahay, mura ba ko kahilakon nga nga kataunon ba? Nakasuway ba mo na? Kana bang mubati mong sakit nga murag lami po di hilak, pero murag lami po di katawa. Inguna na akong bation. O makita ko naaning giingog atheist nga pertig yung isuga nga magbuot yun ni sila. Kung mo ingog, di mahimo na. Kinahanglang why mga magtutuo dining dapita. Kaya kana, di tinuod, why Diyos? Ingno nato ni sila. Kamong mga atheist, murespektar mi sa inyong pagtuo nga di mo tuog Diyos. Kamong mga atheist, respektahi pod mi ng among pagtuo nga gatuo og Diyos. Ayaw ninyong ibuot o ayaw migbuti nga why Diyos. Kay kanang inyong pagsulti nga why Diyos, usa ka na kapag pakita nga naa, walang mumutuo. Kasabot mo? Kung tinuod pag wag yo'y Diyos, di na mo mahimong atheist. Di naman lang ngayong lalison nga why Diyos. Apan kaya na magyo'y Diyos. Unya ang inyong kamuton supak sa Diyos, mao nang inyo lang ning gitabunan ang kamatuoran pinagi sa inyong pag-ingog why Diyos. Bisag sa suodihan ninyo kahibaw mo naabaya. Ato ni padayon ugma. So ayang sipyat sa sumpay ni ini. Magampo ta bala na mga Dios, salamat. Nining among panag-uban sa imong grasya. Pagpahimulos ni ini. Salamat. Ning among Bible study pinagi sa YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kining mga subscribers na nagmainiton gayon sa pagsunod aron makatubo ang ilang kalag hangtod makabot ang ilang spiritual maturity stage. Salamat sa grasya nga among gipahimuslan ni adlaw sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.